ang nanggawas karon mga higala mga kinibang reckless spending sa previous administrations. Wa ni sila kaagi lagi sa I said wa kaagi ni sila og kalisod kay nang lingkod ni sila. Mabuhi na sila sa internal revenue allotment. Kaning mga nangapildi ron, wa ni kaagi sa wa pay internal kaning ira. So yun nagagwa pay ira. Sa Kapitolyo lagi mga higala na idigol. Na naman ko sa kuan ato media kanang news and public affairs naman ko atong higayon na pag Commons People Power. So aware na ko sa mga issues. Di pareha before nga disjockey ra gyud ko kana bang rock and roll guy, music ana. So magsige na kagbasa og newspaper. Unya naa kay mga reporters nga ipang-assign. So updated ka na sa issue current events. Mo nang nibaw ko nga pagkawa ni pagpuli ni OIC Governor Osmundo Rama ang kwarta sa lalawigan 66 million. No, not even 65 million. 65 million. May kwarta sa Kapitolyo. Efficient collection of taxes na to. In fairness ni Governor Eduardo Gullias, nga mo ay gipulihan. Kay KBL man siya, niya, puli dayon tong mga membro sa Yellow Fever. Mao na kwarta sa Kapitolyo. So pagka-gobernador ni Gobernador Lito Osmeña, nagamang kwartaan ng Kapitolyo. Saan ay magbanagan? Mo na klaro ang istorya. So nadato ang probinsya sa Sugbo paglingkod ni Lito Osmeña. Naapaman gyapon ng kompanya Cebu Property Ventures and Development Corporation. Abi na kung wala na siya. Inggawas na po sa newspaper. Kay gipablihan man ay kasada diya sa IT Park nga gipasirhan ni Gwen. Kay wa ko na makabenefit ang lalawigan. Nakabasahan ako niyo sa Cebu Property Ventures and Development Corporation. Ang tagiya na probinsya og ang Ayala. Karon majority owner ang Ayala, murag 10% na lang ang sa lalawigan. Kay gibligya man ang share. Gigasto sa ICC. Ang CICC. CICC sa inyong kagaral. Og kanang IT Park nga property sa probinsya og isod pa na sa CPBDC, dugay na tang hiabot og dusi nga to sa 22 bilyones ang kantidad sa sapi sa probinsya. Kining ako mga higala gikan na sa nadunggan ako ni kaning Gobernador Lito Osmeña. Mao man to nga pagdagan ni Noy Pabling papili og utro pagka gobernador, nangayo na sad og suporta ba, financial support sa iyang kandidatura nga magpa-re-elect siya. Giingnan siya ni Sir Lito nga, Pabling, ikaw na may gobernador, di na ako mo gasto para ni mo. Uy, giingnan si Noy Pabling ni Sir Lito. Diha man ko pag-istorya god. Si Winston diha sad. Kanang di ko mo gasto. Ikaw na bahala, gobernador ka naman. Mitabang ko nimo pagdaga nimo aron ka mag-gobernador. Gobernador ka na, ikaw na mo gasto sa imong re-election. Unya, wa man sa nimo tumana ang akong gisugyot nimo. Mo na pagapin. Unsa may hinungdan mo gasto ko nimo nga wa man nimo tumana ang akong sugyot. Ang iyang sugyot kanang remaining property sa kuan sa probinsya nga niya sa syudad. Isod na sa CPBDC.
Wa man isod. Gibiligya ngadto sa Ayala, una giatake si Lito Osmeña sa radyo nga na maligya giyuta. Dito man magsugod na ba? Nga hiubo si Lito Osmeña nila ni sa mga Garcia gyud. Gawas ni Winston. Suya siya ni Pabling. Suya siya atong nila ni Nilson nga mga maldito kayo. Mo gapali si Ugdag lakaw ba? Palakaw istorya. Nga namaligya og yuta. Gihurot og baligya ang yuta. Kana gyud gihurot. Yung Lito, na gasugod bitaw kog baligya. Hindi man paigo. So ang plano ang halin. Kay ang plano circumferential road. Probinsya. Telephone all over the municipalities. Itong 4 pillars of development. I-implement niya. Kuwang man ang kwarta. Mo to yung nahitabo nga na. Namaligya silang bonds. Government bonds. 2 billion. 2.2 billion ang na-raise nga kwarta ato. Overnight na bilyonaryo ang probinsya sa Sugbo. Ug nagkatay-katay na siya. Ang value sa mga yuta din sa siyudad may appreciate. Kaya ang mayor diri si Tami Osmeña man. Probinsya si Lito. Development-oriented. Visionary. Accelerate ang growth. Mao tong Cebu boom. Dito magsugod ang boom mga higala. Unya kanang boom happens every 10 years. Mao na istorya sa namatay. Every 10 years ni Alex. Mo plato na siya. 10 years, mo plato. After 10 years, mo boom na sad. Nahitabo gina ang nakapugong sa iya kinta nga kanang pace. Kanto man COVID. Kay katong COVID, ug wa pa tong COVID, nahuman na nita na mga building ipagtukod, gaplato na taron. Sige ng return of investment nang ipangita sa mga naka-establish sa itong higiyo na. Then, after 10 years, muulbo na sana siya. Ready for development na sana. Another level of development pa. That is the direction of the province under a careful and educated management. Pero, og propaganda ra kakutob, kanang more on form than substance. That's where we are now. More on form than substance instead of more on substance than form. At